Ayo. Nagunsa ka? Saman? Sa deka? Nagsulat. Og Nagsulat ko kanta. para kay Para sa mga kuan, mag-uuma. mag-uuma. Ano ka na imong nahuna-huna? Kaya mag-uuma man ko. Unya. Kaya magsulat ko kanta. Kuan, Saman? mag-uuma sa mga sa bukid. Para anong mga ano mo, mais, saging, prutas. Hindi. Kung saan ka, Sulatan ako. kung saan ka makasulat diri kay init. Okay rin eh, kaya anad mo kong init. Yang ano nga diri kay Dire kay way samok. Ilaw mo sa kahoy. samok day ko. Dili eh. Walay dili noisy ang kuan. Sa Palikot. noisy jud. Nya nakasugod na ka. Sugdan ako, mo pa pagsugod nako. Unsa na? Original or dili? Original. Hmm? So, human ani buhat ang original. Magbuhat na po ko og Bisaya version. Unsa na? Tagalog? Bisaya on ako. Bisayaon. Asa ka expert? Bisaya o Tagalog? Sa Bisaya. Bisaya. Oh. Nya. Nganong Bisaya jud? Siyempre, di ako nailang Bisaya. Para makasabot ang mga Bisaya. Cebu, Bohol, Davao, Jinsan, Tibok Mindanao. Unya, ang mga nag-idol si mo nga dili kasabot. Ay, masabtan na nila. Mga Bisaya, guna sila. Sagaran, mga followers na ko, mga subscriber. Mga Bisaya, gina. Ang namay Tagalog, tagsara. Gina. Unya, ikaw mag-compose, ikaw sad mo kanta. Oo, ako. Nya kinsay magduyog. Ako. Ikaw sad. Oo, siyempre. Nag-enjoy ka ana. Gamay pagiging taon ko eh. Gamay pagiging ko, kasulat ako kanta. So mao na jud na imong gusto. Mao na ni, hantod sa hantod. Sige na kong sulat kanta. Unya, pila ka oras na mamatiwas na or adlaw? Kini kay original, mga mauman ako nagsulat, mga ugma, mauman ako nagsulat. Nya, mauman ako nig kuan arrange mga sa kadlaw. Pagkaadlaw, mauman na ni tanan. Unsa Record na nako ni. unsay inspiration nimo anang kanta ha? Siyempre, ang mga tao Sa sa mga pobre, mga nanginabuhi. So paano nimo ma-explain or ma-voice out sa imuhang gi-compose ang ilahang kaagi or ilahang life kay diri man ka sa syudad? Siyempre, sa akong video no, mato kong bukid. Nya. Dito ko mag-video. Nya kay wala man ka kaagi sa ilang trabaho. Ako wala kaagi. Mm. Tanawa ko mga ulat ng lampas, nananom kog mais, nagdaro, Mm. nanaka kog lubi, tagjis ang lubi. Ana. Oh. Nananom kog gabi, kamuti, kamuting kahoy, Mm. ngupras. So Oh. ilahan kaagi og face pod sa imong Ang experience. ilang kaagi. Parihar na sa akong kaagi. Kay gamay pa ko. Nananggi na kog mais. Nangali na kog palay. Nananom na kog saging. Pakaon na kog kanding, nagbuhi na kog kabayo, kabaw. Anang mga hayop, halo. So, siyempre, Nya ano ko sa kalisod. unsay nindot nga life diri sa syudad o sa bukid? Masindot sa bukid. Oh. Kay Mato ka sa bukid. Wala lang kay sudan na. Kuha lang kay kamunggay. Alay asin bitsin na, human. Tapos, sagaran dito, dili paliton ang bugas. kay Eh, nanano man sila mais.
So mais inyong ginakaon. Aso gamay pa gyud. Mais gyud ang kuan ako. Nandan. Na akong balon. Mais nga giputo sa dahon sa kuan. Kining saging. Ang gihawg. Yang babaw na ibulad, na ginamos. Nya karon makaon pa ka ana. Isa pag ginanasod ako, hangtod sa hangtod. Oh. So, Kalami anong bulad. so kanang kanta didikit nimo sa mga sa mga tawo nga nanguma. Siyempre, mga Okay. kalipay nila, makakaon lang o makapalit o mga kuan. Sudanon. Ang gasto gamay, makapaeskwela sa ilang anak. Ano lang. Nya, kung hatagan kag chance mabalik pa kag bukid. Anong bukid? Magtrabaho, balik. Dili na kay para nga trabaho. Dili na lang ko magseryoso. Okay, so bali ang compost nimo is sideline ra nimo na. Trabaho, dili ingon nga pangwarta. Naanda na gyud ako ni kay sa una. Wala gyud ko nagdahom nga inana tagaan na oportunidad nga mailhan niya sa YouTube o kay Google masulduan ko niya, wala man ko na expect ana nga kuha sulat lang kanta nga i-post mao lang. Nya, Oh, imuhang gitara pila na nakatuig sa imuha? so dili pa lang ni Dugay mga 2017 17. ano gyud 2017 Dugay-dugay na pod. wala na. So dili na siya first nga gitara nimo. Dili kay sa una manghiram man ko gitara. Okay. Pero own good nimo nga gitara is kana. Kini pinakauna. Oh, maday palangga nimo na no. Unya, kung nay mo hatag nimo gitara, Saron kay ngayon ako ulit so. unya, kuhaon na, sugot ka. Kambyo? Oo. Dili ko sugot eh. Na naman. Siyempre, palanggan ako eh. Next. Palanggan ako ng gitara na ko. Kay. Siyempre, diri ko, mura na po ni kining igsuon ako. Unya, gipalit nimo na, gidonate unsa. Di palit na ko ni. Wow, maday nga dili nimo makambyo. Nya, okay ra nimo, nagsamo ko diri. Okay ra, magsugod na po ko sulat. Paningot ko. O pa kakasugod ng singot na ka, ninduton gud nimo ha nga ma-inspire jud ang mga mangunguma sa imong kanta. Dili gid ingon dili ta mga ako nga ninduton gid ang tuwa unsay may mahuman na mao gid. So diri, makakompose ka nagtarong. Ala ba pag istarong ni. Okay. Oo, mingaw kay diri oh. Nya, next nimo nga compose, pwede ko ka-request. Para Ikaw na, man ani para na sa mga OFW. para sa mga OFW. Sige. Ay pagkauman na lang ani. Ah. Himo ko og kuan Bisaya version. Pagkauman sa Bisaya version para na po sa mga OFW para alternate siya. O, kadungog mo ana ha, next time daw para na sa OFWs. Sige na, sugod na. No. Sugod na ka. Taud-taud na magsamok sa ako. Yun na. Sa Ikaw ra isa magbuhat ana. ako ra. Ikaw ra pod isa mo kanta. Ako ra isa. Sure na matiwas na ugma. Dili ko sure pero sugdan ako karon. Mhm. Lisod mga ako ko nya mahurot akong ballpen, di na ko kasulat. Unya na kay nauna-unaan na nga mga lyrics. Maguna-una pa ko karon. So dili ka kahuna-una kay na ako dere. Una-una pa ko karon. Kambiyohan na to imong gitara. Ayaw. Ano man di ay? Ano taon? Dili jud ka. Okay. Oh. Isla na tog hamis pa diha. Dungagi na lang. Ay, ilis eh.
Sige na, mahawa na ko ah. Compose og nindot ta, bantay taon ron kung dili. Sige lang, para ni sa mga kuan, mga nasa bukid, mga mag-uuma. Maka-inspired na ha. Sige na, babay na.